Higala og igsuon maayong buntag kanatong tanan adlaw nga Domingo, May 23, 2021 usa ka malipayon nga pagmata nining adlaw uban sa kadagaya sa panalangin sa Ginoo. And I hope and I pray nga nimata ka nining buntaga nga puno sa kalipay ug kadasig o welcome sa tuang daily devotional. O sa gihapon nining sayo sa kabuntagon kini ang inyong ubos nga alagad karon, Pastor Ranz Abuna, og aniya sab kita magapaminaw, magapamalandong og mensahe sa pulong sa Ginoo. And before ta mo padayon, ako ang i-welcome ang tanan no nga mga kahigalaan og kaigsuonan nga niya karon nagasubaybay no nagpakiguban sa to ang daily devotional. Mayong buntag kang Sister Sheila Sumatrachusa from Kanuya, Kagoshima, Japan. Kang Sister Risley Pantuhan Lubo, no? Good morning diha kanimo Sister Risley. Mayong gabi day diha sa inyo karon, hapon or gabi. Uban ni Pastor Aldrin mayong gabi ninyo diha. Sister Rose Abuna from Kapalong, Davao del Norte, mayong buntag usab diha kanimo Sister Rose. Kay Ma'am Linda Manuel from Davao. Kang Brother Rinolfo Donki from Bansalan, and kang Sister Maria Linda Sarsi from Digo City. Maayong buntag kanatong tanan ug dalaygon kayo ang Dios ning takna sa sayo sa kabuntagon. Time check 5:30 na sa kabuntagon og ato aning sugdan ang ato ang devotional pinaagi sa pamalandong una sa mensahe sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa usa ka mensahe sa awit. Apan sa dili pa please prepare your Bible no, atong andamon atong mga Biblia samtang magapaminaw ta og mensahe sa awit. And of course ato usab nga andamon atong matag usa ka kagalingon at samtang ato ang giapabot ang atong uban pa nga mga kahigalan ug kaigsunan. So stay on the line, and ato ang saluhan sa pagpaminaw ang tamis kay nga pulong sa Ginoo sa mensahe sa awit nining buntaga entitled Ikaw ang Kusog.
ang kusog ug kalipay ko. Alright, igalaw gigsoon mao kadto ang mensahe sa awit nining buntaga, no. Usa ka pagpahinomdom kanato nining sayo sa kabuntagon nga diin ang Ginoo nahimo kanunay nga matinud-anon sa tong kinabuhi pinagi siyang pagpadayag, no, sa mao nga awit ingon pa didto bisan unsa man kalayo ang langit pero it doesn't mean nga ingon na kaliteral kalayo, dili pud dili ta dunggon sa Ginoo, dili ta niya kaya kaputon tungod kay ang kamatuoran gikuptan man ta sa Ginoo matag karon niya mo na nga we need to recognize him every day sa atuang kinabuhi, no, ato siyang i-recognize kanunay. And once again maayong buntag sa tanan nato nga mga kahigalan ug kaigsunan nga kakarating lang, no. Magandang umaga sa iyo Ma'am Leon Lynn at sa lahat ng mga andito ngayon, Sister Maria Linda Sarsing pa niya, thank God nakauli na jud ko. Og salamat kayo Pastoran sa inyo pagsundo nako kauban ni Pastor Sumay og MG, God bless you more. Maraming salamat din sa iyo Sister Merlin, no. It is because of God's grace na nakauli na gyud, no. Muna siya ang dako kayo nato nga gipasalamatan diya sa Ginoo, dalaygon kay Ginoo. Mayong buntag usab kang Sister Sarah Jane Tolentino, kang Sister Kaylee Ann, good morning, kang Sister Abing, kang Ma'am Senning Bais, o kay Sister Rod Laviga Alcalde, kang Sister Gingging Pedragosa, and to everyone who's here, good morning, good morning, good morning kanatong tanan. And kang Sister Ann, no, na subsidiary nagatanaw karon sa tong YouTube channel. Now dili ta maglangan, no, tungod kay atong oras paspas kayo 5:36 na, and most of us mangandam pa para sa tong panimbahon karong adlaw. So dili ta maglangan, still we are in the same topic, no, makita ninyo sa tuang screen, no. We are still continuing to study the same topic as what we have studied before yesterday and for the past 2 days ago. Mo ni siya ang atuang tun-an, no. 10 reasons God entrusts us with trials. So kung na kay Bible si mong nahimutangan, please ablihi mong Bible diha sa 1 Peter chapter 4 verse 12 hangtod sa 13. Good morning usab diha kay Ma'am Jocelyn Carlos from Japan, no. Ma'am Jo, good morning diha kanimo Ma'am. Okay, 1 Peter chapter 4 verse 12 hangtod ni siya sa verse 13. Alright, mabasa ninyo sa tuang screen. Join with me as I am going to read this verse. Okay, ngon pa din niya. Beloved, do not think it is strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you, but rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. May God bless upon the reading of His holy word. Shall we pray? Father in heaven, Lord, thank you so much for this wonderful day that you have given to us. Thank you, Lord, for the gift of life. At maraming salamat din, Panginoon, sa buong gabi na kami ay iyong pinoprotectionan, lalo-lalo na, Lord, sa aming napakahimbing na pagtulog. Salamat sa bagong umaga. At maraming salamat din, Panginoon, sa isang malaking opportunity and privilege na makapag-aral naman kami, Panginoon, sa iyong mga salita sa umagang ito. And Lord, as we are going to study your words, we ask you, Lord, to cleanse our hearts, to purify our thoughts. At patawarin niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming pagkakasala sa isip, sa gawa, at sa salita. Bigyan niyo po kami, Lord, ng wisdom, ng knowledge, na mas madali namin maintindihan ang iyong mga mensahe sa umagang ito. And to your servant, Lord, na gagamitin, please talk to us through him. At I pray, Lord, na ikaw sa magadihog kaniya, that every words that will comes out from his mouth kini anointed ug kini nagagikan kanimo. Dugangi siya, Lord, lang ito nagkaalam og kahibalo nga diin dili usab niya mapasipad-an sa pikasabahin ang imuhang pangalan ug ang imong mga pulo nga dili ako makalapas ni Ginoo. Lord, salamat sa tanan namo nga mga kaigsunan karon, sa mga presensya sa matag usa, sa kaigsunan kahigalahan ug sa tanan mo nga mga visitors this morning. And we give you back the glory and honor and even the victory of this study in Jesus' name. Amen and amen.
Sir Elvis Estrada, magandang umaga sa iyo, Sir Elvis. At kay Ma'am Angelina Lobo, magandang umaga din sa iyo, Ma'am Angelina Lobo. Now, padayon ta sa pagtuon sa tong topic, 10 reasons God entrusts us with trials. As a recap, no, walay butang nga dili na to walay butang nga tong maangkon nining kalibutan nga dili ta moagi og testing. Dili ta moagi og trials. Nga naman, ang trials sa kunang gikaingon, it is not your enemy. Trials is not your opponent. Trials is your best friend. It is your partner. Okay? Muna nga sa to ang natun-an last day, we talk about trials are parts of God's work. Okay? And yesterday we talk about that trials are part of ways sa Ginoo, no? Kung i-recap ha, trials put God's power on display. So, simple lang, gigamit sa Ginoo ang pagsulay, no? Ginagamit sa Panginoon ng ginagamit ng Panginoon ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay because it is a way that God is going to display His power in us. Pastor, hindi ba kaya ipapakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan kapag hindi tayo dadaan sa mga pagsubok? Well, kaya naman. Pero ang tao kasi, hindi siya matuto kapag hindi siya mismo ang maka-experience. Alright? Kasi ang katotohanan nito, hindi lahat ng tao ay wise. Merong mga tao na kinakailangan talaga dumadaan sa mga napakalalim ng mga pagsubok sa buhay para matuto. Yung iba naman, ito yung mga tao na tinatawag natin na wise. Mga tao na hindi niya na kailangan tatahakin at raranasin ang mga napakalalim, napakalaking pagsubok sa buhay para lang matuto. Because for him or for her, enough na ang kanyang nakita, enough na ang kanyang mga naririnig na mga testimony from his brothers or her brothers and sisters in Christ na ganito yung mga pinagdaanan niya, na ganito yung mga nagiging response niya. Alright? So, again, lahat ng tao pwedeng makaaranas ng napakalalim na mga pagsubok sa buhay, pero hindi lahat ng mga tao ay wise mag-response, at the same time wise makikinig sa lahat ng mga pinagdaanan sa kanyang mga kaibigan at kapatid sa paniniwala. Now, this morning, as what you have seen, no, sa tuwang screen, makikita naman siguro sa ating screen dyan, part 3 na tayo. It talks about trials prepare you or prepare me for service. Simple lang, ang mga pagsubok sa ating buhay, it prepares us for service. Ganito yon. Simple lang kasi hindi naman tayo ganun ka tagal mag-aaral sa mga salita ng Diyos this morning. Alright, when you don't experience trials, simple lang, you are not yet prepared for service. Baliko na ko og hatag og example ha. Allow me to to illustrate, no, the same example as what I have said yesterday. Dili ka pwede madawat sa trabaho kung dili nimo agyan ang grabe nga mga challenges from final interview, okay, from kanang pagpang-apply, pag-follow up sa mga papilis. It doesn't mean nga na-comply na nimo ang mga papers nang apply kag trabaho, madawat na ka. Alright? Kinahanglan nga moagi pa ka o gusto ka final interview, how you are going to answer those major questions para mas matanggap ka sa trabaho. Simple lang, ganun din sa ating buhay being a Christian. You can never become a good servant, you can never impart your service if you will not undergo such trials. Inguna na ka-importante ang pagsulay sa tong kinabuhi. Muna nga kinahanglan nato masabtan pagmaayo nga wala tay dapat i-regret sa mga pagsulay, no? Hindi tayo dapat mag-regret sa lahat ng mga pagsubok because every trials na dumarating sa ating buhay, simple lang 'yan. Gusto ng Panginoon na magiging preparado tayo sa mga serbisyo na pwede nating ibibigay sa Kanya. Alright? Ganun yun ka-importante. Now, ingon pa ang 1 Peter chapter 4 verse 12, balik ko na kung nagbasa, at least ato ang masabtan pagmayo how important trials is atong kinabuhi.
Ingon pa niya ni James, ni Pedro, beloved, ingon pa ni Pedro ngadto sa tanan nga mga Kristohanon, and you are one of these, ingingnan ni Pedro nining buntaga. Ingon pa ni Pedro, beloved, do not think it strange concerning the fiery trials which is to try you, as though some strange thing happened to you. Huwag mo raw isipin na ang mga pagsubok, no, na mga umaapoy na mga pagsubok na dumarating sa buhay mo is like stranger. Huwag mo yung isipin na stranger yan. Kasi sa nasasabi ko na last day, alright, trials is not a stranger. It is your ultimate partner. Mag-aasawa ka man or mananatili kang single sa buong buhay mo, still, meron kang katuwang. And that is your trial. That is a trial. Hindi ka forever single. Kasi meron ka talagang katuwang sa buhay. And this is trial. Mag-aasawa ka man literally, still, trial will always be your partner. Hindi ka talaga iiwan sa mga pagsubok na pwede mong tatahakin at dadaanan sa buhay. Kaya sinasabi pa ni Pedro, do not think it strange concerning the fiery trial which is to try you, as though some strange thing happened to you. But rejoice, good thing, o sa ka-encouragement. But rejoice to the extent that you partake of Christ's sufferings, that when His glory is revealed, you may also be glad with exceeding joy. Klaro kayo, no? Loud and clear. Good morning, Sister Jolie Amante, Ma'am Juan Opianaga Estreba. Good morning din kanimo, Ma'am. Alright? So, loud and clear, na mga pagsubok na pwedeng dumating sa ating buhay is not what? Is not a problem. Sultiyanti ka, ang mga pagsulay, kung mahimo pa lang di nato itatohon nga mga problema. Pwede ta maproblema kung unsaon nato ni paghandle, pero not to the extent nga dako kay ni nga problema. Ngano man ang mga pagsulay di ay nga moabot sa itong kinabuhi, usa ni ka opportunity nga makahimo ta og usa ka kinasingkasing nga pagpasalamat sa Ginoo. Ang pangutana og sa panahon nga nasinati nato ang lalom kayo nga mga pagsulay, mihimo ba ta og pagpasalamat? Ngano man tungod kay matod pa sa pulong sa Ginoo, but rejoice, no? Ingon pa ni Pedro, kinahanglan ta nga malipay, kinahanglan ta nga magpasalamat. Baliko na ko yung pa ni Pedro, but rejoice to the extent that you partake Christ's sufferings. Muna nga ayaw taon pag-regret higalaw gigsuon, ha? Ayaw taon pag-blame sa Ginoo, Lord, grabe ka Lord, uy, no? Ayaw butangi og lalom kay nga mga pangutana ang Ginoo because of what you've experienced about the trials or circumstances happen to your life. Sa kunang gikaingon, problem is different from trials. Alright? Dapat yun nato ni maya masabtan pag maayo. And problem will never resolve trials, but trials sometimes oftentimes, no, nahimong kabahin sa trials ang problema, labi na og maglisod tag handle. Pero never gid mo result nga ang problema, never gid mo abot sa point nga ang problema mo resulta og trials. Okay, because problem is problem. Problem is the result of your wrong choice. Alright? Walay problema kung walay mali nga desisyon. Pero kung naa may mali nga desisyon, mo na problema. Pastor, tama man akong desisyon, pero nga nagka-problema ang gyapon ko, dili na problema. Pagsulay na sa Ginoo sa desisyon nga imong gihimo. Usa na kapag sulay nga gialaw sa Ginoo, how you will firmly stand your decision nga imong gibarugan. Alright? Mo na nga kinahanglan mas aware ta og mas kabaluta mo hatag og kanang differentiate nining mga butanga. Okay. Number 3 pa dinhi trials prepare me for service. Giandam ka sa pagsulay for you to perform a greater service diya sa Ginoo, even sa gagmay nga mga butang. Mo ni siya ang bad news. When God works in a big way, it often involves one of His servants facing a big trial. So we need to be ready for big storms and trials. How can we be prepared? Unsa man nato nga mahimutang andam? Unsa man nato nga mahimutang prepared? Ang bad news mao niha sa tanan nga mga naminaw karon. Nahimo ni siya nga bad news tungod kay para sa tao, when God works in a big way, it often involves one of His servants facing a big trial. Kung ang Ginoo kuno magapamuhat sa tong kinabuhi in such a big
wide way sa atong kinabuhi mo involve gyud po ni siya og usa ka wide and big trials, no? Ayaw gyud pag-expect nga kung aduna gali dagko kayo nga mga opportunity nga ihatag ang Ginoo diha nimo, ayaw gyud pag-expect nga gamay kayong pagsulay nga imong agian. Ayaw gyud pag-expect nga mild kayo ang imuhang agian. Mura bitaw nig kung gusto ka nga mahimo ka nga doktor, minta ang doktor ug ang kining lawyer, di gini siya basta-basta nga mga kurso nga ato ang makita no sa field sa government. Alright? Di gini siya basta-basta. Pero muhatag tagamay na summary before mahimo nga doktor ang usa ka tawo, before mahimo nga lawyer ang usa ka tawo, di basta-basta na sila kagian, no? Take note, ang lawyer ug ang pagiging doctor, it is a wide and mintag diri sa kalibutan, it is wide and great profession nga gunitan sa usa ka tawo. Aside sa pagiging presidente or senator, isa gid na nga mga doctor, because doctor saves life and lawyer give solution sa tanan nga mga crime, no, mga problema. Mao ni sila ang gigamit sa Ginoo diha nga field. Pero sa ato ang application ining buntaga, dili nimo maangkon ang ingon ana kadagko nga mga opportunity or achievement sa kinabuhi, or dili ka pwede mo dawat og usa ka dako nga opportunity nga gamay kaayo ang trials nimong giagyan. Sa ko dang gikaingon, trials is your partner. Kung unsa ka dako ang opportunity nga imuhang nadawat, expect jud ka nga ingon ana pud unya kadako ang imuhang partner nga mao mga pagsulay. Ang nakanindot man gud kay ang pagsulay dili nimo pahunong sa opportunity nga imong nadawat gikan sa Ginoo. Atong timan-an nga ang mga pagsulay nga nahimo natong kabahin sa kinabuhi, dili nimo paundang sa opportunity nga imong nadawat. Mura bitaw, pananglitan karon, gitagaan ka sa Ginoo 1M. Absolutely 1M imong nadawat. Karon kay 1M imong nadawat, dako-dako na siya nga kwarta, and expect ka nga dagko pud ang mga challenges, dagko pud ang mga pagsulay nga mahimong kabahin niya. Na ang pangutana, mao ba na ang mupawala tanan sa 1M nga imong nadawat? Ang pagsulay, mukuha ba na siya sa tanan nga 1M nga imong dawat? Dili. Actually, ang pagsulay, mo ni siya ang mutabang nimo para na kay sakto nga kinaiya sa paghandle nining mao nga kantidad. Ang pagsulay, mo ni siya ang mo-open si mong mga mata, mo-open si mong kasing-kasing, nga mao diay ni ang unsaman, ang mahimo nga mutabang nimo nga dili sa tanang panahon magpabili na nga 1 million. Kung wala kayo wisdom sa paggamit niya na, kurot gyuday na isa lang kadlaw. Muna nga trials helps us to evaluate how we are going to use well sa mga butang atong nadawat. And when God works in a big way diha sa imong kinabuhi, expect a big trial sa imong kinabuhi. Expect jud ta niana. All right? So we need to be ready for big storms and big trials, because big opportunity comes with your big trials at the same time. So how you are going to prepare? Kung saan man yung pagpangandam. Now, you want God to trust you when His big task comes to you, but God doesn't give you the big tasks without testing you in the little things. Dili ka pwede hatagan sa Ginoo og dagko kaayo nga task kung dili ka muagi sa gagmay nga mga butang. Mura ni siya. Dili ka pwede mahimo nga makaangkon og mga extraordinary nga mga services. Dili ka pwede mo perform og extraordinary services kung dili ka mugikan sa mga gagmay nga pagserbisyo. Mura bitaw nag-ani ba? Dili ka pwede mahimo nga presidente kung wala ka niagi pagka vice president. Si kuan lang gid no, si tawag ani, si Pangulong Duterte lang nga gikan sa pagka-mayor diri sa Davao City, nahimo nga presidente diretso, no? Ang point nako nga dili ka muagi og mayor, dili ka pwede mahimong presidente kung wala kay background sa unsa man sa politika or sa politik. Dili ka pwede nga mahimo nga diretso lang nga i-anoint nga presidente bisag wala kay kanang giagyan dinaa. Ang punto nako mao ni, before nimo maangkon ang usa ka mga dagko nga mga butang, muagi sa gigagagmay nga mga butang. Bitaw na nga ingon pa ang Biblia, kung kabalo ka makontento sa gamay nga mga butang, kabalo ka makontento sa mga dagko nga mga butang. Meaning to say, kauban man din ang pagsulay. Karon,
kung dili ka moagi og gagmay nga mga pagsulay, kung sa gagmay pa lang nga pagsulay mo surrender na ka diretso, how come nga makaya pa nimo ang dagko nga mga pagsulay? Mabitaw nga niingon ang Ginoo diha sa 2 Corinthians chapter 10 verse 13 kung atong basahon na. Ingon pa diha ang Ginoo, ingon pa diha sa pulong sa Ginoo, ingon pa ni Paul nga dili mo hatag ang Ginoo og mga pagsulay nga dili nato kaya malutsan. Nganuman dili man ka mufli sa pagsulay. Dili man ka pwede nga mufli sa pagsulay kay sa ako nang gikingon ang pagsulay may nahimo man ning kabahin sa imong kinabuhi. Nahimo man nimo ning partner. Okay, nahimo nahimo man nimo siya nga partner, of course, kinahanglan nga imuha ni siyang i-embrace. Imuha ni siya nga embrace. Okay, na dinhi kadali lang ha. Ako ani siyang basahon. Sa 1 Corinthians chapter 10. Matod ba niya? 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Please mark this verse imuhang Bible at least man lang ma-remember ka ani nga verse bisag asa ka mo adto. Ingon pa dinhi there hath no temptation taken you but such as common to man. Wala kunoy mga pagsulay kaning temptation dinhi wa din nag-refer sa literal nga temptation. It talks about pagsulay. Nga pa din basahon nako padayon. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able. But will with the temptation also make a way to escape that ye may be able to bear it. Take note, number 1, di ka tagaan sa Ginoo bugat diretso nga pagsulay nga dili nimo kaya bitbiton. Nga dili nimo kaya dalon. Meaning to say, God will try you first in a little trials, no? Diha kasugdan niya sa gagmay nga mga pagsulay to let you know nga kaya nimo na, no? Ang nakanindot mao ni magamay man o pagsulay o magamay man o dagko nga pagsulay mo agian, diha ra pod ka sa pagsulay makakitag pamagi that you will always be able to bear it. You will always be able to what? To carry it, no? You cannot escape from trials. Dili ka maka-escape. Walay partner nimo nga dili nga imuhang takas-takasan, no? Bisag asa ka matukuyo gini, mura ni siya og kanang tuko ba nga mopilit gyud si imong abaga. Akong punto mao ni. Diha sa imong mga pagsulay, wala kay lain nga himuon gawa sa pag-recognize ani nga panalangin o paghatag nimo anig pagpasalamat sa Ginoo tungod kay mao ni every trial that God sent to you brings lessons. Every trials that God sends to you or sent to you brings or brought blessings. Muna nga nganong kinahanglan man nato pasalamatan ang mga pagsulay. Kinsa man gudtoy tawo nga magsigig pasalamat na lang sa pagsulay no wa mangyud. Pero kung mo masabtan pag mayo kung unsa ang gidala sa pagsulay galegson, mobalik-balik kini si imong baba. No, mobalik-balik kini si imong tibok nga kinabuhi. Mutulo na lang imong luha sa kadaugan, Lord. Tungod nining pagsulay mas nakita nako nga gamhanan ka. See? Tungod sa mga pagsulay nga tong nagian mas mudahiyag gagamhanan ang Ginoo. Lord, tungod dining maong mga pagsulay, mas na-motivate ko nga mopadayon ko sa pagserbisyo o pagpangalaga diyan imo. See? Kay kung wala man gud ang mga pagsulay, dili nato ma-feel ang burden sa tong pagpangalagad. Kung wala man kuning partner nato nga mga pagsulay, dili nato ma-feel nga powerful ang grace sa Ginoo. Magsalig naman lang ta ba? Ang tao bitaw, moni. Ang tao pagkana ganing wala ni siya yung mga pagsulay nga agian sa kinabuhi, kumpiyansa kay ni siya. Kon bitaw nig kanang hunahuna mangud sa tawo nga nakabisado na niya ba mao ni ang klase sa pagpangalagad, mao ni ang kinabuhi sa pagpangalagad, mao ni ang ako ang kinabuhi so kumpiyansa kayo ta, no? Nya sultihan ti ka wala bayay army kamo adto og gira nga magsige na lang na siya kumpiyansa. Aware gid na siya sa iyahang unsa man aware gid na siya siyang palibot. Ang usa ka Kristohanon soldier man gud siya sa Ginoo. Muna nga kay soldier man ta sa Ginoo, kinahanglan mahimo ta nga aware sa tanan nato nga kabahin, labi na sa tong personality. Muna kinahanglan ta sulayan sa Ginoo, kinahanglan ta butangan or hatagan og pagsulay sa Ginoo for us to figure out and for us to discern how God is going to control and for us to discern that
by God's grace mahimo ta nga overcomers sa tanan nato nga mga giagen sa kinabuhi. Ha? Una nga igsoon og higala, pwede ang pagsulay mo pwede ang pagsulay mo resulta og frustration sa imong kinabuhi. But it doesn't mean nga mapahimo ni sa imuha nga kana bitawng bonsai. Walay pagsulay nga gihatag sa Ginoo nga mo resulta og usa ka Kristohanon nga mahimong bonsai. Sultian di ka. Tanawag ko ng usa ka kahoy higala igsoon. Pag triman gali ng usa ka kahoy, pag triman gali ng usa ka bulak, mas makita pa nimo nga grabe iyang paglabong. Grabe ang iyang pag-improve. Kanang usa ka kahoy nga kana bitawng bago pa lang nimo gitanom, mga butang nato mga 2 to 3 years mo hinahina naman na siya glabong. Nganong kinahanglan naman na siya triman? Ang uban kuhaon ng udlot, ang uban kuhaon ng uban nga mga sanga, no? Ngano man na bisan gali ang kanang kahoy nga dagko na kay sa una mag-uuma mo gid akong ginikanan, no? Nakatry man gid ko nga kanang dagko na nga punuan sa kape pamutlon. Mangutana ko nganong pamutlon man? Para musibol ang bag-o niya nga mga salingsing og mauto ang nindot kay nga mudala day bunga. Na ingon ana nga tong Kristohanon nga kinabuhi. Okay? Kinahanglan nato nga agian ang pagsulay kay kadtong mga pagsulay mao man to ang muputol sa dili maayo nato nga kinaiya. Ang mga pagsulay mao man to mo remind sa to nga mali ang atong gihimo nga mga desisyon sa kinabuhi. So simple lang, modulot man usahay og frustration ang pagsulay sa usa ka tawo. Pero ang pagsulay dili ni siya mopahimo nimo nga stagnant. Ang pagsulay mao ni ang mopalalong pagmaayo sa imong pagsalig, sa imong pag-rely, sa imong pag-depend sa Ginoo sa tanang bahin sa imong kinabuhi. Mora gid na. Ang bonsai ginatriman, ang bonsai ginakat. Pero tan-awa ang gamot unsa kalig-on. Tan-awa ang gamot sa bonsai dagko kayo, no? Di basta-basta nga mabanlas sa usa ka dagko kayo nga mga baha. Ang bonsai mo pilit gay na sa bato, no? Kung adto ka og bukid nga kanang mga bonsai gyud nga kanang dugay na, grabe kay na, no? Di na basta-basta nga madala sa mga landslide lang. Laglom kay nag mga gamot. Ang punto na ako higaligsoon, the more nimo masinati ang dagko nga pagsulay sa kinabuhi, the more mo lalom ang imong pagsalig, ang imong pagtuog, ang imong pagdepend diya sa Ginoo. Meaning to say, kung lalom nagali kayo ang imong pagtuog, pagsalig diya sa Ginoo, bisag unsa pa man kadako nga pagsulay imong agian, the more ka mahimo nga magmalipayon sa pagpadayon sa pagpangalagad ug sa pagserbisyo diya sa Ginoo. Mabitaw na daghang mga Kristohanon nowadays nga sa panahon nga nasinati nila ang pagsulay ang uban ng atras, wa ni padayon. Pero kadtong tanang Kristohanon nga ni padayon ug nahimo nga nagmadaogon, grabe kaayo katamis ang mga pagpasalamat nga ginaater sa Ginoo. Tulo ang luha sa kadaugan. Kung kadtong panahon nga nitulo ang mga luha ilalom sa mga ilalom sa panahon pa sa mga pagsulay, grabe ang mga luha nga kung pwede pa lang lumsan ka og ni Sister Risley pa lumsan ka sa mga luha tungod sa pagsulay, pwede kayo, no? Pero mas tamis kaayo kana bitang mas tamis kaayo mutulo ang usa ka luha sa panahon nga nahimo ka nga nagmadaogon gikan sa mga pagsulay. Kayo na. Trial is your partner, but it doesn't mean that trials will become your master. Trials will defeat you. Mura ni siya og kanang partner nimo ang trials, pero ang trials dili ni siya ang kana bitang mo lead sa imuha pagkapildi. Ang trials mo ni siya ang mohatag sa imuha og dako kayo nga motivation, dako kayo nga kana bitawng enlightenment na ang trials kabahin sa imong kinabuhi pero dili ni mahimo nga kana bitawng victorious sa imong kinabuhi. Ang trials kauban nimo ni pero ikaw ang ginatanghal ka kanunay, no? Tinatanghal ka palagi ng Panginoon na isa kang tawag ani victorious, no? Usa ka nagmadaogon sa kanunay. Muna nga thank God for trials. Muna nagibot thank God for trials. Padayon ta lastly, mo ni. Ingon pa din niya. Adunay usa ka kana bitawng batan-on ingon pa niya. Ingon pa niya sa ka batan-on ingon pa niya. As I look back over the last 5 years sa iyang pagpagamit sa Ginoo, no? Kini siya ilado kay nako ni nga tao because like he was
my best friend, not just a best friend, but grabe, no, nami ka ng task kayo og experience ani niya. Nung pa niya, as I look back over the last 5 years serving in God, God has continually used trials in my life. Tingala siya ba? The more siya nagsigi og paggamit sa Ginoo, the more siya nagsigig pangalagad sa Ginoo, nganong the more man nagkabugat ang pagsulay. Nagsige na siya evaluate no while nagstoryahan mi. Sige siya evaluate. Nganong nagkabugat man pagmayo ang pagsulay. Di na ako masabtan pero the more nag-extend ang ako ang pagserbisyo sa Ginoo, taas na kayo 5 years ko nagsigig paggamit sa Ginoo. The more man ako madungog ang criticism sa akong palibot. The more man ako masinati sa akong pamilya, grabe man kadag ko ang mga pagsulay. The more man ako masinati ang ubang tao nga masina sa imo, ana ba? Muto nga sige siya evaluate nganong ingon ani kadag ko ang pagsulay. Ingon pa niya, if I wasn't in one, I was getting ready to begin one, no? Much like my physical body grows stronger, kana bitawng ang iyang physical body lig-on, pero sa pikas bahin, murag na something wrong gyud sa iyang kaugalingon nga di niya masabtan pag mahitungod kay lagi para niya he was so drained by the trials. Pero latter part, nag-inistoryahan na mi no, ingon pa niya sa kuha, abi nimo bro, lately nasabtan ako nga ang pagsulay dili day nako kalaban, ingon pa niya. Tungod kay ang pagsulay mo to siya ang naghatag og muscles sa akong spirituhanon nga bahin. Ingon pa niya, ang pagsulay mo to ang kana bitaw nagpadako sa iyang biceps, sa iyang triceps, sa iyang abs, sa iyang spirituhanon nga bahin. Tiaw mo na, tiaw mo na, ang pagsulay di ay mo ni ang mo develop sa imuhang spiritual muscles para mas mahimo pa kang ngalig-on nga mo padayon sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Much like imuhang physical body adto kag gym, no? The more nimo agian ang mga testing, pirmero nga kanang ihatag sa imong instructor pag mag-gym ka, ops mo ni imong himuon nga kanang kuan dapat mag-exercise sa kadaan before ka mobugat og mga heavy equipment, no? Muna nga exercise sa ka, mag-warm up sa ka. Kung gamay kag pailob sa warm up, moalsa dayon ka og mga bugat, dili man ma-develop imong muscle. Napay tendency nga mapiktuhan imong pagtubo. Pero kung moagi kag warm up, moagi kag gagmay nga mga challenges before ka moalsag mga bugat, diha nimo makita ang progress. Diha nimo makita ang grabe nga progress sa imong physical body. I was there. No, yun lang gyud ko kay tungod sa kahiktik sa schedule, di man ta pwede nga kanang mag-gym ta nga gamay kitag oras nga tulog basig mag-fluctuate pa ang atuang lawas ani magsakit-sakit pa noon ta, no? Muna nga during the time nga nag-try ko og gym, sugod ka sa gamay gyud. Ayo gyud pagsugod sa dagko, no? Ingon ana ang atuang pagsulay nga ingon ana ang mensahe nga gidala sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Our faith, our spiritual muscles will grow every day sa ato ang kinabuhi once nga ang pagsulay naga-strike sa tuwa. But again, take note, pagsulay will never overcome you. You will always become an overcomer over sa mga pagsulay because mauna ang gibutang sa Ginoo, mauna ang titulo nga imuhang gigunitan kanunay, Without trials, our spiritual aspects, our soul will always become weak. Kung walay mga pagsulay, weak ta spiritually. Sultihan ti ka na At least magpasalamat ka karon sa pagsulay nga imuhang mga nasinati. Kung walay pagsulay, weak gyud kayo ka spiritually. Weak gyud kay ka spiritually. Muna nga ingon pa ni Seth Godin, ambot kay labatan ni Seth Godin. Si Seth Godin usa ni siya ka general sa mga sundalo Ingon pa ni Seth Godin, soldiers realize that it is war that makes generals. Balik ko na ko At least masabta nato unsa ang bot pasabot ani ba. Yung pa ni Seth Godin, soldiers realize that it is war that makes generals. Kabantay mo anang inughuman sa giyera. Human sa World War II, daghan kayo ang mga sundalo nga survivor, mayon taog mga sundalo nga mga kuan gyud ba, mga karaan nga mga sundalo, mga survivor sa sundalo. Human niya itong mga gira, daghan kayo ang gipromote nga mga general. Uban nahimong major,
Ang uba, pero mostly nahimo nga mga general. Ang punto nako mao ni dili tungod kay wise ta, dili tungod kay bright ta, dali kay ta ma-promote. Ang promotion sa Ginoo mao ang isa na iyang buhaton na isa nga iyang hataa, isa nga iyang i-perform sa mong kinabuhi para mahimo ka nga ma-promote. Again sa ginimo ang dagko nga pagsulay. Tungod kay ang dagko nga mga pagsulay mo resulta ni og dagko nga mga promotion sa imong kinabuhi. Ayo para i-pray, no? Ayo para i-pray. Kanatay nakatuna ni buntaga. Take note, trials prepare you for the greater service. Ha? Trials prepare you for the greater service. You will never become a good servant. You will never become a good leader if you did not undergo the process of trials. Ano nga, pasalamati ang pagsulay. Ingna ang Ginoo nining buntaga. Lord, salamat tungod kay mo akong gisulayan. Salamat tungod kay nahimo na akong best friend ang pagsulay. Last verse akong basahon mao ni Romans 5:3 hangtod sa 5. Basahon ako ni siya, ayon pa din niya. We rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Awa ha? Kinahanglan ko nga magkalipay ta sa mga pagsulay, sa mga pag-antos tungod kay ang ato ang mga pag-antos o ang ato ang mga pagsulay mo produce na siya og endurance. Kay mo yung tag-endurance, ligon imong stamina, no? Ligon ang imong paglahutay, and of course, di ka basta-basta maluya pag naka-endurance. Tanan nga mga runner nga niapil og marathon, dili na sila mga hina og endurance. Grabe na sila kaligon og mga endurance, no? Sa ilahang tiil, sa ilahang stamina, no, sa ilahang strength dapat ingon ana gid na sila ka lig-on. Ingon ana pud atong Kristohano nga kinabuhi. The more nato masinati ang dagko kay nga mga pagsulay, the more pod mulig-on ang ato ang stamina, ang atong endurance, and of course ang atong endurance ho produce manig character. Ginatrim sa Ginoo, no? Ginagamit sa Ginoo ang pagsulay para unsa? Para i-trim niya ang dili maayo nato nga unsa man. Dili nato nga maayo nga mga character, no? Di man pwede nga endurance na lang tanan. So dapat i-trim pud sa Ginoo atong character. Unya human gali matrim sa Ginoo atong character, mo produce na pud ni siya og hope. Diha na nato makita ang tamis kay nga paglaom. Human nga nanay dili maayo nga mga butang sa ato ang kinaiyahan sa atong character nga gi-trim sa Ginoo. Nakanindot kay ang paglaom nga ato ang naangkon, dili ni siya maong paglaom nga mawala lang ba nga maulawan ta. Usa ni siya kapaglaom nga mulahutay magapabilin sa pinakailalom nga bahin sa atong kasing-kasing nga hangtod sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo magpabilin ni siya. Ang anak katamis, no? Imong anak kanindot mo na nga pasalamatan nato ang pagsulay, no? Mo na nga ingna ang Ginoo ni buntaga, Lord, thank you because you try me, not because gusto nimo nga pahirapan ko. You try me because you want me to be strong, no? You try me because you want me to be a person that you wanted me to be. Pagbitaw, if he carried the weight of the world upon his shoulder, I know, my brothers, that God will always carry you. Magapanalangin siya ang mga mensahe nining buntaga. And I hope natin mga nakatunan. So ato aning i-close ang atuang devotional pinagi sa pagampo. But before na magampo, before punta mo basa sa mga comment nining mga sayo sa kabuntagon, no? Ato sa nga paminawon ang usa ka mensahe sa awit nining buntagan. No? The same awit, ingon pa sa mong awit, unsa man kalayo ang langit, no? Pangutana ba? Unsa man kalayo ang langit? But pasabot ba nga layo ang langit dili ta kaya panalipdan sa Ginoo? But ba kay layo kayo ang langit dili ta kaya ampingan sa Ginoo? But ba kay layo kayong langit but pasabot ba kay layo kayong langit dili ta kaya hatagan og kusog sa Ginoo? Gipasagdan ta niya sa panahon nga nailalom ta sa mga pagsulay, no? Wala ta pasagdi sa Ginoo. Layo man ang langit pero duol kaayo nato ang Ginoo. Ang iyahang presensya kanunay nato nga masinati. So stay on the line and write down your comments, your prayer request, your thanksgiving testimony kung giunsa ka paghimo sa Ginoo nga usa ka nagmadaogon sa dagko nga mga pagsulay nga imong giagyan. And take note, imuhang mga pagpasalamat imong testimony
maghatag ni siya og dagko kayo nga kadasig usab sa tanang mga kaigsonan ug kahigalan nga nagapaminaw nining ato ang live. God bless us everyone, and let us hear the message of the song this morning entitled Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, higalaw gigsuon mao kadto ang mensahe sa awit no nining sayo sa kabuntagon. Ikaw ang kusog, ikaw akong Dios ug kalipay ko. Una nga dapat malipayon. Dapat malipayon lang kita permanente ha. Malipayon lang kita permanente nga nakaagita og dagko nga mga pagsulay no. Kay ngumpa ni Don Mowin siyang awit, God is good all the time man, and all the time God is good. God is there everywhere, and everywhere God is there. Di kaniya pasagdan, di kaniya biyaan. Kanang mga pagsulay nga imong giagian, dili na bugat, no? Dili na siya kanang kuan mulid sa imuha sa frustration kung tagaan lang nimo sakto nga response. Ang pagsulay
mulid na sa imuha sa usa ka buhi kay nga paglaom nga kanunay kagyubanan sa Ginoo. Kung mali imong response, mo resulta na siya og frustration. Pero kung dili mali imong response, mo resulta nag usa ka dako kayo nga pagpasalamat ug panalangin diha sa tibok ni mga kinabuhi. Alright, so magbasa ta og mga comments nining buntaga. Kang Sister Maria Linda C.P. Sarsi, mo ni siya akong unahon pagbasa ha. Tamis kayo ang mga luha sa kalipay nga nakalabang ka sa tanan. Prayer request, Pastor, protection atong tanan. Same lang gihapon akong prayer request. Pastor, thank you. And God bless us all. Thank you kayo, Sister Merlin, ha, sa imuhang testimony, no? Nagtuo ko nga isa ka nga makapamatuod nga buhi kayong Ginoo tungod kay sa mga pagsulay ng imong giagian. Nagmadaogon ka og nahimo ka nga nakabaton og dagko nga mga panalangin luyo sa mga pagsulay. Kang Sister Juji Isabel Lopez, good day, Pastor, karon lang ko kamata. Same gihapon akong prayer request. Salamat, Sister Juji, no, sa imuhang pag-apas sa tuang live. Parenta nga mag-ampo sa imong mga prayer request. Kang Brother Rinolfo Donki, amen. Salamat, Lord, sa mga pagsulay sa akong kinabuhi. Salamat sa pulong sa Ginoo karong kada adlaw, Pastor. Prayer request nako sa yuta, kaso sa yuta, good health, protection. Salamat, Pastor. Okay, daghang salamat, Brother Rinolfo Donki, sa imong response. Sa imong response ato ang message ni ning buntaga. Daghang salamat usab sa imong mga prayer request. Sister Rose Abuna, kompanya. Amen. Salamat sa manindot nga mensahe sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Nakakutlo na pud mig bagong pagtulunan. Same prayer request gihapon, Pastor, ad nako, Pastor, divine protection sa Ginoo sa among pagbiyahe unya ug ang panimbahon natong tanan. Salamat, Pastor. God bless you more and to a journey with God. Thank you, Sister Roslyn, sa imong prayer request o sa imong mga words of response sa tong mga sa toang gitun-an karong buntaga. Kang Deacon Olimor Banak, praise God. Akong prayer request, balatian ni Judith, maayo na ang sakit sa iyang ulo, good health, financial needs, protection laban sa pandemic. Salamat, Pastor. God bless always and your family. Daghang salamat, Brother Olimor, sa imong prayer request. Parayon ta nga mag-pray kang Ate Judith, kang Sister Kaylee Ann. Amen. Salamat, Pastor, sa pulong maka-bless o maayo every morning. Same prayer request gihapon. Thank you and may God bless you abundantly, Pastor. Daghang salamat, Sister Kaylee Ann, sa imong mga prayers o bisan pa man sa imong presensya karong buntaga, sa imong prayer request. Daghang salamat kayo. Kang Deacon Eric Lobo, ingong paniya, amen, Pastor. Salamat sa mga pulong sa Ginoo matag adlaw, Pastor. Makapadasig ka natong tanan. Thank you and God bless us always. Daghang salamat, Deacon Eric Lobo, sa imong presensya. Good morning diya kanimo, no, sa kang Ati Lumen. Kita-kita taon niya sa tong panimbahon. Deacon Olimor Banak, no, kita-kita taon niya. Kang Ma'am Leon Lin, thank you, Lord, for being with us every day of our life. Daghang salamat, Lord, no? Daghang salamat kay Ma'am sa imong pagpadayag, sa imong pagpasalamat sa Ginoo. Kang Ma'am Jocelyn Carlos, amen. Tinuod jud, Pastor Rans, dagat jud akong gihilak sa mga trials, pero praise the Lord Jesus. Christ kay wala ko niya pasagdihi. Amen, amen, no? Mo man ang sad sa Ginoo, Ma'am, adigitan niya biyan og pasagdan. Bisan pag Pacific Ocean ang atong ihilak, no? Bisan pag Pacific Ocean atong ihilak, pero ngan nga natay Ginoo, gamay ra kay ng problema kumpara sa dako nato nga Ginoo. Kang Ma'am Nars Dulo, sa inyong paniya, amen jud, Pastor. I've learned that the way I respond to trials can have a great effect on whether they become roadblocks in my life or expressways to learning and growth. When I anguish over difficulties, the experiences only serve to weigh me down. But I remember the fact that these trials are part of the great plan of happiness. Helps me to see them as opportunity to grow and learn. Amen, amen. Thank you kayo, Ma'am Nars. Yun na, ang pagsulay is the great opportunity to grow, no, to learn and grow. Daghang kay salamat, Ma'am Nars, sa imong testimony karong buntaga. Mayong buntag day kanimo, Ma'am Nars. Kang Ma'am Jenny Kaalim Tukura, good morning, Ma'am Jenny. Ma'am Tess Marie Kaalim na Kanilaw, good morning, Ma'am Tess. And kang Sister Pikot Pantuhan, kang Sister Rising upanya, amen. Daghang tay nakarelate sa atong topic. And kang Ma'am Nars pag-recognize, no, sa tanan nato nga mga kaubanan o kahigalan nga nagapaminaw karon. Deacon Eric Lobo, Deacon Olimor Banak, Sister Jolie, Ma'am Linda, good morning. And Ma'am Joan Opianaga, happy Sunday morning, Pastor Rans. God bless you always. Happy Monday, happy Sunday morning usab diha kanimo, Ma'am Joan.
And kang Sister Sheila, same lang gihapon akong prayer request, Pastoran. Salamat sa mensahe adlaw-adlaw, Pastoran, sa makapadasig na mong tanan. I pray nga ang Ginoo kanunay ang mahimong sentro sa mong kinabuhi. Thank you so much, Pastor, sa pagtabang og ampo. God bless as always. Thank you kayo, Sister Sheila, sa imong continuous na prayer request. Og ingon pa ni Sister Maria Linda Sarsi, ingon pa niya, Amen Jud, no? Amen Jud. Ingon pa niya, thank God nakauli nako. Mo ni ganina atong gibasa, no? Nabasa na nato ni siya ganina. Okay, so ang atong basahon karon katong bag-o lang na mga nabasa na bag-o lang nag-abot ng mga comments, sorry. Ang last na ko gibasa kang Sister Maria Linda Sarsi, ang karon kay Sister Jolie. Salamat yung pa niya, Sister Jolie. Salamat sa mensahe karong buntag, makadasig natong makadasig sa atong pag-alagad. The same lang gihapon akong prayer request. God bless. Thank you, Sister Jolie, para nga mag-pray para nimo, no. Salamat kayo sa imuhang presensya, Ma'am Jolie. Kang Mama Anars, thank God nakapaminaw na pud kami sa manindot na pulong na mag-serve as reflection sa among kinabuhi. Thank you so much, Journey with God family headed by Pastor Rance and Ate Sheila. Thanks, prayer warriors. Same prayer request gihapon ako, Pastor, for my family, workplace, and divine provision. My continuous prayer, Pastor, may God's favor and divine provision be upon you and your family. God bless us all. Thank you, Ma'am Nars, sa imong prayers. Dako gyud kay kong pagpasalamat sa imong mga prayers, ma'am. Sa tanan nga mga prayer warriors, sa tanan nga mga kaigsoon nga nagpray ani nga ministry, nagpray sa kuha, daghang salamat gyud kaayo, no? Daghang salamat kaayo. And salamat usab, ma'am, sa imong prayer request. Dalaygon kay Ginoo. Mao lang na actually na daghang mga panahon nga makayon ko nga ako sa kahang i-off kadali, no, ang devotional, pero sa pikas bahin, no, tungod lagi kay ato ang health dilingon ana ang kakapoy mo strike na usahay nga ma-feel na ko ba ang kakapoy ang good lami pa man matulog, uy makaana ko usahay ba press gay na human akong study, lami man matulog ko ano kay nag-study man ko para sa Sunday niya, karon po nag-study ko matulog, uy nauna ako nga pwede man siguro ugma na lang, pero ang Holy Spirit no imo gay ang undangon nga daghan nga kanang nahimo na siya nga kanang ginadumdum sa imong mga kaigsuonan. Ang Holy Spirit ba nag-remind sa ka imo gay nang undangon nga daghan kay mga kaigsuonan nga nagdumdum ana. Bantay gyud ka, no? Manubag gyud ka sa Ginoo mo na nga hadlok man ta sa Ginoo, no? Hadlok man ta sa Ginoo. Siya baya gid ang naghatag ani nga ministry. So mo na nga luyo sa kakapoy padayonon gid nato ni. Dili gid pwede nga ato aning undangon. Kung na may mga panahon nga maka-stop ta for a moment, siguro kanang panahonan na ako'y bakasyon or like na ako'y kanang mga speaking engagement, but diri sa ato ang kuan sa atong daily, no, na devotional gid nato yung dangon padayon nato ni tungod kay it will inspire and enlighten a lot of people out there, labi na sa atong panahon karon. Kang Ma'am Linda Manuel, basahon ako. Amen, dalaygon ang Ginoo karon kabuntagon. Salamat sa pulong makapadasig sa among tanan, daghan kong mga magian nga pagsulay sa akong kinabuhi. Padayon ta sa pag-alagad sa Ginoo kay diha ta malig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa kaayuhan sa akong tulo ka apo, okay na sila sa kalintura o padayon gihapon ang pag-ampo ni Pastor Paloma. Salamat sa pag-ampo. God bless you always. See? Gitubag na pud sa Ginoo. Duha ka igsuon nato karon ang nakauban nga gitubag sa Ginoo mga pag-ampo. Apila na tulo. Apila din na si Ma'am Nars na iyang driving lesson pasar siya. Iyang driving test pasar siya. Si Ma'am Linda iyang tulo ka apo gipa-start niya nig-pray like atong Wednesday tungod kay grabe ang kalintura siyang tulo ka apo. Gi-pray natong tanan karon ayon na. Si Pastor Paloma confined siya as naidingge na siya sa hospital karon, pray nato tungod kay daghan tag prayer nga gitubag sa Ginoo, daghan siya adunay balatian nga giayo gitubag sa Ginoo na tanan. Si Sister Merlin, no, she was a COVID survivor, no. She was like nag-suffer po siya ni last month, pero karon gracias sa Ginoo kauban nato siya, napasalamat siya, nakauli na siya siyang pamilya nga malipayon. And that's how God is going to answer our prayer. Muna ang pasalamatan natong tanan tungod kay diri man ta malig-on, no. Kung na may pagsulay nga atong giagyan karon, pasalamatan gyud nato na sa Ginoo, no. Kang Sister Michelle, yung pa niya, amen and amen. Thank you for the very wonderful message again this morning, Pastor. Same prayer request po ang Ginoo magauban sa tong panimbahon niya. Thank you for praying always, Pastor. God bless you more abundantly. Thank you so much, Sister Michelle, now sa imong prayers and sa imong mga prayer request. Alright, so I would like to inform everyone before na to ni close. Now,
nga natay bag ko nga nasugdan nga ministry sa YouTube, and that is what we call online Bible study. Unya diha sa online Bible study dili ko mag-inusara din ha, because there will be a pastor or like duha or tulo ka pastor ang akong makauban nga mahimong kauban nato dinha sa online Bible study. And of course sila ang mo-cater sa uban nga mga pangutana tungod kay labi na og marriage. Di man ko kuan din ha, di man ko sweeto din ha. Number one, dili ko minyo, no? Pero when it comes to mga spiritual advices, no, spiritual nga mga matambag nato makahatag ta. Pero when it comes to practical and kanang wintag katug yung experiencado, na yun tayo dapat mga pastor nga mukuha na mutubag ni hana, no? Nakoy knowledge pero lahi ra magitong mga pastors nga na nag-experience unsaon pag-handle labi itong mga pastors nga naga-solemnize og marriage, no? Muna nga atuan na siya nga kuan natay mga pipila ka mga pastors tungod kay sa ato ang online Bible study sa YouTube, open ta din hatanan og mga pangutana. Pwede ka mangutana bisan unsang pangutana, kuan man na siya mo align man na siya sa topic or dili, as long as nakay gikalibugan, no? Na nalibog ka sa imuhang life, sa imong mga decision making, or like for example na something na gusto gyud nimo matubag nga sa una pa nimo nga pangutana nagapangita kag katubagan, no? Basin gamiton mi sa Ginoo. Uban ako mga kaubanan nga mga pastors, basin gamiton mi diha sa Ginoo nga matubag ang imong mga pangutana sa kinabuhi. Muna nga karon gina-plaster pa nako na siya. Nag-start ko atong Friday 1 PM, pero naay nag-advise ako nga prayer warriors yung pa nila nga pastor dili gumi makaapila na pastor tungod kay busy mi, ang uban nagtrabaho. So mo suggest mi pastor basin pwede gabi. So ang tentative na to nga day nga ipahigayon ang ato ang online Bible study, it will be Tuesday sa gabi tungod kay Monday sa gabi naman ay paglaom, so dili man nato pwede nga sabayan ang paglaom, no? So dapat during sa paglaom suporta tatanan sa paglaom, no? Daghan makitag makatunan gid sa paglaom, ako daghan kay kog nakatunan gid sa paglaom, honestly. So during sa ministry sa paglaom dito ta, pero pagka Tuesday si Pastor John rest man na niya. So pwede nga ang Tuesday sa gabi gamiton nato na as our online Bible study, mo cater tag mga dagko nga mga bugat nga mga pangutana kung mahimo, no? Tungod kay ako apang i-plaster pud ang uban nga mga pastors nga mahimo nga kabahin nga motubag ni ana, no? And magtap ako, no? Magtap kog mga experience gyud nga mga pastors para ni ana. All right? So Tuesday ta sa gabi probably 7 PM kay mo maginato ang naandan nga oras 7 PM. Sugda nato na siya mga isa ka oras ug tunga na siyang online Bible study. Maghisgutan din ha mga doctrine. So atong hisgutan din ha ang doctrine about sa Ginoo, doctrine about sa second coming, no? Natay mga pastor nga diha nga field kuan kay sila din ha, no? Ganahan kay sila mutudlo din ha. Mutudlo ta din ha doctrine about sa tao, doctrine about sa Holy Spirit, doctrine about sa kuan sa sin. Daghan kay ta, no? Daghan kitag pwede makatunan din ha. Muna nga please tune in gid mo sa atong YouTube channel. So kung wala pa man ka naka-tune in sa atong YouTube channel, okay, i-send nako ang link, ha? I-send nako ang link dinha sa ato ang comment section. All right? Unya i-click na nga link. Kung wala kay YouTube account, no, pwede ka maghimog Google account nimo tapos magtuday ka sa YouTube. Unya i-click nimo ning link. Kani nga link, imuha na siya nga i-click, imo-lead na sa imuha sa kuan. Pastor, nganong dili man apil sa Facebook, pastor? Nganong sa YouTube lang man? Sa Facebook mangod daghan na kay nga naga-ministry sa Facebook. Unya usahay ang Facebook ginasudlan na siya og para sa tong miyagi na nagsulod nga kanang Pakistanian. Unya dili niya masabtan. So dito sa kuan mangod sa ato ang YouTube channel, gamay pa man ang nakasulod dito, at least exclusive siya sa tanan lang ang mga subscribers. Okay? Kung namay dili subscribers makatanaw, at least makasubscribe siya. Unya ato apod nga buhion ang ato ang YouTube channel, at least man lang inugabot sa panahon